Way duwa-duwa ang aking tawhana, kauban na Jesus. Kay siya taga Galilea. Pahawa diha. Nampot kung unsa inyo gipanulti. Ginoo, muhagyo kami, muhata ang ingon, sumala sa gidakon sa imong gahom. Ikaw, kami pasaylo sa among mga amahan, sa dihang ibatok sila sa imong mga pulong. Ikaw, minasuko ka nila, tapanwa mo sila, ipatay. Tungod sa imong gugma kanila, ug tungod sa imong saan, ug pagkabatinud-anon, gipasaylo mo sila. Kinsay nagunal ka nimo, tag-ana. Tag-ana, kung kinsay sunod nga magbunal ka nimo. Gusto na! Gusto na lagi! Dad-as siya sa labaong hukumanan. Nakaw! Sulti, ikaw ba ang Mesiyas? Konsultihan ko kamo. Dili ka mamuto. O kung mangutana ako, dili ka mamutubag. Apan sukad karon ang anak sa tao maglingkod sa tuo sa labawong gamhanang Diyos. Nan, ikaw ba ang anak sa Diyos? Giingon ninyo nga ako. Kinsay naghatag niya katungod sa pagsulti ni Ana. Wa pa na to. Siya kuno, Mesiyas. Ang tinud. Nakadungog na kita sa iyang gisulti. Kadto na to siya kang Pilato. Ato, Pilato. Sige, kadto siya. Yo. O gida siya sa tubangan ni Poncio Pilato ang 12 tautang Romanhong tagdumala kamoy manubag sa linibu ka taong gilansang sa krus. Ug unsay inyong tuyo ning orasa sa kabuntagon. Nasakpan na mo siya nga nagpasalaag sa atong mga tao. Nagsamok siya sa merkado sa templo. Unsa may isilot kaniya? Oh, siya! Wa ko'y nakitang hinungdan aron silutan kining tawhana. Isakpan na mo siya. Nag-awhag kanila sa dili pagbayad og buhis kadto sa emperador. Niangkon nga siya mao ang Mesiyas, ang hari. Hari? Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Giingon mo. Nagsugod siya sa Galilea o karon na niya na dinhi. Sa Galilea? Siya ba taga Galilea? Kung mao ka na, si Herodes ang bahala kaniya. Aniya pa siya karon sa Jerusalem, dili ba? Dada siya kang Herodes.
Unsa to'y imong giingon nga kinsa ka? O kinsa imong giingon nga imong disipulo? Daghan ang nag-ingon nga makabuhat kag milagro. Bakit ako noko? Ginoo ko. Gihiluan niya ang tanang tao. Gitawag niya ang kaugalingon ang hari. Kining tawanan? Hari? Halang doon. Huluga siya. Dadaan siya balik ang Pilato. Iyakin ang teritoryo. Way sa kining tawhana aron patyon. Busa, iparatos ko lang siya. Ug buhian. Katungod mo gayud nga buhian ang usa ka tawo karong pagsaulog. Buhi si Barabas. Barabas. O ipuli kining tawana. Ihatag ka na mo si Barabas. Ilansang siya sa krus! Ikaw, buta na siya. Unsa pa imong gipaabot, Pilato? Ya si Jesus! Pasag ni siya! Siya ang Mesiyas! Baruga siya. Hawak kamu sa agaran! Palayo, ano ka niya? Hawak! Hawak! Ikaw! Palayo! Hawak niya! Ikaw! Hawak sa agaran! Tindong! Tindong! Ikaw. Unsa imangan? Si Simon nga taga Sirene. Lakaw ka. Putlang higot. Alsa ka.